Ito di mo, wala nga ha. Jar! Boring kayo ba, no? Laita? Mag-answer na punta. Miss Mila mga ka sa school. Kana maka-answer ka ha? Ang sama na itong buhaton kung ako madaog. Kung madaog ka, ihapa ko ni mo dire. Pero ayaw ko sugahin na lang ha. Oh no! Sugumi mo. Guys, bawal ni sa bata guys ha. Hinay-hinay lang niya mo ha guys. Ayaw sundo ka si Jara guys. Ano pag madaog ko, gitikon ta ka. Anaon ta ka ha? Pag madaog ko ha? Okay, baga, ready na ka ha? Oo. History ta, history. Kinsay nakadiscover sa kalibutan? Si Magellan. Oh, Nung kaya ka, Magellan katong giingon ni mo. Idi Magellan. sa una. Ituglo pata ka. Pero karon, ito naman, ang nakadiscover sa kalibutan kay si Kuan naman be. Si Dora the Explorer, di ba? Kailangan mo siyang mapa, di ba? I'm the map, I'm the map, I'm the map! Oh, di ba si Dora? At ikot na ka, niliwan ka. Ikot na ka. Minsan ipatay kay Magellan. Sus, isiraan na. Easy kayo na eh. Ano patay ka Magellan kay grupo nila Lapu-Lapu? Sige, kinsa man matay kay Lapu-Lapu, be. Kay Lapu-Lapu? Mm. Ayay. Nagwa ko kabaluan na da. Kinsa man na patay kay Lapu-Lapu? Taga-bangkiruhan palengke. Di ba dakan kay si Magellan dito? Lapu-Lapu. Magellan. Dagan si Lapu-Lapu gipatay sa taga-palengke. Sa una, karon si taga-palengke na. Sige, pildi ko. Ilaya na, wait lang. Wala maganda. Ilaya lang ha. Ilaya lang. Ilaya. Ayaw ko siya. Ano sabi ka? Ito ni mo. Wala nga ha. Alam ko, ilaya lang. Gusto mo yun. Wala na tama naman itong kaisa. Sige, saan na po? Ako na po. Ikaw lang yapon? Pagsunod ni ako ikaw na po. Sige, saan naman po na? Saan naman po? Ato kay mat na po. Mat na po. Pag umas sa history, mat na sad. Kasi, as easy rin ang mat, oy. Sige, be. Sama niyo mong question, be. Dali. 4 plus 4. 4 plus 4? Ka-easy. 4. O 4. Di 4. What is minus 4? 8. What is minus 4? Di 4. Mali! Para sa smelling. Ano man? Minus 4. Para sa asa ang ilong. Ay, most day mong pasabot. Oh no! What is minus 4? Di ay most day mong pasabot. For smelling, di ang answer. Mali na po dahil ko. Sige, hinay lang ha. Mamanganay. Mamanganay ko na lang. Diba, hinay lang. Sige. Hinay lang.
Eh, okay lang ha. Ayoko niya, hinay lang. No. Hinay lang apa. Hinay lang. Apa lang?